Tudloy kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga disipulo. Kung magampo, ingna, amahan nga naa sa langit. Simbahon ang ngalan mo. Maghari ka kanamo. Tumano ng imong pagbuot din sa yuta ingon man sa langit. Ihatag ang among kalanon na adlaw-adlaw. Pasaylua kami sa among masala ingon nga gipasaylo namo nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa kadaot. Luwas sa hinuong kami sa daotan. Pangayo, ug kamo hatagan. Pangita, ug kamo makakaplag. Pagtuktok, ug gablihan ng pultahan alang kaninyo. Kay ang tanang mangayo hatagan. Ug siya nga mangita, makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang sa magtuktok. May usab ba kaninyong mga amahan nga mohatag siyang anak ug bitin kung siya mangayog isda? O kung tanga kung siya mangayog itlog? Bisan sa inyong kadautan, mohatag ka mog maayong butang sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang mohatag sa balaang espiritu ngadto sa mangayo kaniya. Sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon aron mabuhi kamo. O sa inyong ibisti. Kay mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon. Ug ang lawas kaysa bisti. Tanawa mga uwak. Wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila tigumanan o kamalig. Apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamong bililhon kaysa mga langgam. Kinsa ba pinaagi sa kabalaka, makadugang sa gitas o sa inyong kinabuhi? Kung dili ka mo makahimo sa gamayng butang, ngano mabalaka ka mo sa uban? Tanaw ang mga buwa, giun sa pagtubo. Wa magbudlay o maghabol. Apan si Solomon nga dato kaayo way saput nga sama katahom ni ini mga buwa. Kung ang Diyos nga nagbisti sa mga balili karon ug ugma isugnod sa hud, kamo pakaha ang dili niya bistihan. Pagkadyutay sa inyong pagsalig, Padaka nga mo pagsalig. kung ang inyong pagtuo ingong kadako sa liso sa mustasa, makaingong ka sa punuan sa sikomoro, maluka ka og balhin ngadto sa dagat ug kinimutumang kanimo. Ang tentasyon nga makasala, moabot gayon. Apan alaot siya nga mauhinungdan ni ining mga putang. Maayo pa kaniya nga higtan ang liog sa usa ka dakong bato ug itambog siya ngadto sa dagat, kaysa makaangin ni ining mga gagmayng bata sa pagpakasala. Unsa man ang gingharian sa Dios, ingon ni ini. Ang usa ka tawo nagpugas og usa ka liso sa mustasa sa iyang uma. Miturok niya og nahimong kahoy ug nagsag mga langgam sa mga sanga ni ini. Wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Nganong nakigsalo man kamo sa mga komprador sa buhis ug sa mga makasasala? Ang mga way sakit, wa magkinahanglan og doktor kundili ang masakiton. Wa ako muanhi alang sa mga matarong nga maghinulsol kundili sa makasasala. Sultihi kami mahitungod sa gingharian. Aduna pa ba'y laing? Ayaw kahadlok gamayng panon, kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian. Ibaligi ang inyong katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabos. Pagsangkap kamog puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong bahandi sa langit, diin dili kini makuhaan. Tungod kay way kawatan nga makahilabot, ug way anay nga makakutkot. Kay kun hain ang bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing.
Babae, naayo ka na sa imong sakit. Tanawa! Naayo na siya! Milagro kini! Naayo na siya! Tanawa ninyo! Daikon, ang Ginoo. 18 ka tuig, ang Diyos magauban kanimo. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi ka mo ni ana mga adlaw aron mamaayo. Apan dili sa adlawng igpapahulay. Tigpakaaron ingnon. Kamong tanan mo badbad sa inyong baka o kun asno ug dadaw na aron paimnon sa adlaw igpapahulay. Karon na niyang kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlaw igpapahulay?